RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayot ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Galing ako gusto makita lang kaya mo kanino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Cindy, ginaingon, unta duha ang atong kasing-kasing, aron mahimong duha pod ang mahimong higugmaon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dali. Dayon, Cindy, dayon. Paghinay lang, ha? Kaya nakatuog na sila, paghinay lang. Ariel, basig masukong imo mga ginikanan nga, kida ako ni mo dinis inyo. Ay, ito pala ka, uy. Ako ng auntie ang negatima na mo sa akong isuon. Kaya ito sa gawas na nasud ang among parents. Mao ba? Ito sa gawas na nasud. Dali na. Ay, ito, ha? Akin dito, ha? Kaya pasigaon na kong suga, ha? Ay, ba ito, ha? Akong hiramon, eh. Hayag na. Okay. Ariel. Okay na lagi nga, anhi ka na puyo sa amo. Mag-live-ins na doha. Unya na ito pagkasal kung magkahumantag eskwela. Okay? Ay, Sir Arnel! Ay, may nakita kong badge ganina ang may gawas gikan sa kwarto ni Sir Ariel, ay! Unsa? Babay? Ay, lagi, Sir Arnel! Mao ba? Oh. Good morning, inyong tanan. Good morning. Bro, ila-ila mo, bro. Si Cindy. Ako na siyang papuyon din sa ato, bro. Oh, bro. Cindy. Muna si Bro Arnel. Akong kaluha. Hi. Ay, lingkod, Inday! Siya di ay si Yaya Bilin, Cindy. Yaya Bilin. Sanaliga na mo din sa bahay. Hello, Inday, Cindy! Yaya Belen, kita to sakyanan nga bag ulang nakabiya? Ay, kang dudong Ariel, kato Inday, Cindy. Milakaw lang siya nga wa magpahibaw na ako. Ay, ala, pag anad-anad lang anang Sir Ariel, Inday, ay, kay mauga yun na problema anang bataa. Dili mo sultig asa siya paingon, o si Kinsa iya gauban. Mao ba di ay Yaya Belen? Ay, maujod ka, Adjo, Inday, Cindy. Busa ikaw man ang budget sa kinabuhi ni Ja. Ikaw na bahala na magbunitor kang Sir Ariel. Hain na yung na. Almost 12 midnight. Wa pa siya moabot. Sa'yo sa buntag siya may biya, pero until now, wa pagit sa mauli. Ingon ini ba tayo si Ariel? Cindy? Arnel. Okay, siya may tikaw-tikaw din sa may turisda. Nagpaabot ko ni Ariel.
Ay, nagpabutas bro eh. Ito muli rong nga orasa. Muli to, kadlaw na. Unsa? Oh, ingon ba siya ana sa wa pa kumupuyo din sa inyo? Oo. Mayon mo ba ito nga magpractice-practice ka na nga tagdugay ng uli nga akong kaluha. Huwag ako pa nimo. Ito na lang ka. Isa mo paabot ka swa. Oh. Ay, Ariel, Morning. unsa ka oras na uli? Karon pa. Unsa? Hmm. Alas 9 sa buntag? Karon lang ka na uli? O, Inday, ano nagtimi-timi ka man nga, nagkaon-oy si Bog pamahaw? Wala kay gana? Huwag ka nang ikaon niya, Belen. Ilabi na mag-imusara kang magkaon. Ay, dunganan unta ka, pero yung busog dumugog ka. Pagkagaba mo po ng mukhaon bisag busog na. Good morning, Evelyn. Good morning, Cindy. Good morning, Arnel. Ay, good morning, Undang, Arnel. Ay, unsa man dang, mukhaon na ka, Undang? Oo, makauna. Pakanon mo. Pakanon jud ay, amo gud ka. O sige, lingkod na diha kay kutawan una tika og kape. Salamat, Evelyn. May ka pa, Arnel. Kay pirmi pang madungan ako sa pamahaw. Natugpas, bro? Oh, akong giingnan nga magdungan mi pamahaw pero mibalibad man. Wala na-anan lang niya. Mao gyud. Mo na lagi na akong buhaton, Arnel. Kamao po ko siyang style, oy. Kung hubog siyang pirming mo uli og buntag na puwit, kamao po ko anak. Siray kamao? Kamao po kay ko anak, Arnel. Oy! Uy, Inday, ikaw mo ay ning nanukta. Evelyn, sorry ha nga. Sorry nga hubog na ko na uli. Ay, oxyday, oy. Wala ka na problema, oy. Ano na, isod na. Naglabi ko giinom da. Naubog hinoong ko. Dukha na kayo ko. Mabiyang nagid lang akong mga mata. Cindy, mito pa siya ng gita. Nimaw siyang mino. Kagwapa niya. Huwag ka nindot. Huwag purma sa iyang dugan. Ang akong kamot. Hindi na ko kagwapa niya. Patuhan sa iyang dugan. Kiss me. Love me. Ayaw ko. Takbaw ako. Natingala ako. Nga nang tuan man ni sulod sa kwarto ni Undong Arnel si Inday Sinde, na agkwarto nilang duha ni Undong Ariel, at tuan man sa pika? Uy, hala! Natingala gayud ako ay! Na? Magkitangat! Kanakuha kang gubot, kung may daotang mahitabo sa duha dito sa sulad, hubog na pakitong budget! Huwag siya ikaw. Ganyan siya suot ang kwarto.
Patulan ko siya. Galit siya sa akong kaluha. Hindi ko mapala. Dako madaang pugong. Sabi ko po. Ano siya? Sorry, bro. Di na ko na, bro. Sorry. Hala, wala na. Nagbunga ang tago-tago nga kalipay. Ay, la. Unsa man imong gipakita na kung Cindy? Pregnancy test kit na bayot. Ay, mao din ang pregnancy test kit. Ay, nya. Ganun imo man kung gipakita ani, ha? Dunay duha ka linya nga puwa. Nagpasabot ka positive ko. Unya. Ako yamahan. Sabad yaoy, ikaw. Ay, da. Mabtus ko. Og si Arnel ang amahan. Dili si Ariel. Traitor ka! Ayop ka, bro. Pamabusan ni mo si Cindy. Animal ka! Iko na! Ay, sugat sa Cindy. Ariel, ito na! Ayaw na patig imong kaluwa kay Watesa! Ako nagsaan tanan! Hubog ko ito kayo na, Ariel. Yung nagtagay mi sa kalipay. Magkumaybaw nga dito ko ni sa iyang kwarto. Kung dili sa atong kwarto. Ako yung sagaan, Ariel. Ako. I'm sorry. Pero may kagwa dihang magkinahanglan ko nimo. Nagpakita ko nimo, Ariel. Sukad binahitabo sa imong kaluhan na hikugma na ko niya. Duha mo nga akong kihikugma. Unta duha nga akong kasing-kasing aron duha mo nga akong dunganon sa paghikugma. Pero Ariel, dili mahimo. I'm sorry. I'm so sorry. Nakahukom ko nga mubiya sa ilang panimay. Nagpalayo ko o di na magpakita sa managkaluha. Maudo mga kasama ang kaagi ni Cindy dinhining atong tulumanon. What's the style? Nagpalayo is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera. Sa direksyon ni Terdy Adrocan. Spinner, Ariel Mancao, record editor Randy Tayad, soundman Christian Jano. Dalit ka nato sa RMN Duram.